Atong sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Argil. Dili lang si Vice President Sara Duterte ang gingong giplanuang pasakaan na sab og impeachment complaint. Nigula ang mga impormasyon nga doon na nasab matudpay mo pasaka og impeachment complaint bato kay Presidente Bongbong Marcos. Sumala ni Mindanaoan Senator Mig Zubiri. Unya na sila makahatag og komento ugaling maabot na sa Senado ang maong giingong impeachment complaints. Ani ang report. Kung kaniadto, dili pabor si Pangulong Bongbong Marcos sa impeachment complaints bato kay Vice President Sara Duterte. Karon nga hapit na mahuman ang 1-year bar rule sa Pebrero, kung kanusa pwede na mag-file og bagong impeachment complaint batok sa bise. Daw lahi na ang baruganan sa Pangulo. Kini base sa pamahayag ni Palace Press Officer Yusek Claire Castro. Ang tanging tugon lamang niya sa akin ay kung ano po ang pagtrato sa pag-iimbestiga sa flood control projects, mga anomalyang flood control projects. Ganon din po ang gawing pagtrato sa paggagawa or sa pag-iimbestiga patungkol dito sa impeachment complaint laban kay VP Sara. Ibig sabihin, managot ang dapat managot. Apan, dili lang ang bise ang posibleng mag-atubang og impeachment complaint. Sumala kang House Senior Minority Leader Edgar Irice. Dunanay nagalihok sa pag-file og impeachment bato kay PBBM nga i-endorso matud pa sa dili moubos sa duha ka mga kongresistang wala niya gipanganlan. Kung do naman sumala sa Malacañang, anda matud pa kining tubagon sa Pangulo. Dihang gipangutana si Senator Mig Zubiri nga tubong bukidnon, premature pa nga muhatag og komento. Tungod wala pa'y kasiguraduhan kung doon na bagayoy impeachment complaints o kung doon naman mulusot ba kini sa House of Representatives padulong sa Senado. Medyo mahirap mag-comment dyan na yun dahil syempre magiging possible jurors kami sa impeachment court. So hindi ako makakabigay po ng comment. We'll wait for the decision of the House of Representatives. May nag-file pa but the House of Representatives have to address the issues of constitutionality, the issues of does it violate the constitutional provisions. So we'll wait. We'll wait for that. Ang Makabayan Bloc nagsulting nagaandam na sila sa pag-file og impeachment complaint bato kay VP Sara. Sumala ni Senator Zubiri, inay impeachment mas maayo matud pa nga unahon tutukan kadtong mga dunay kaso sa pagpangawat sa binilyon nga pondo. Alam mo naman, taga Mindanao ko. Suffice to say, that is a very unpopular decision in Mindanao. Siguro unahin muna nila at the moment yung may mga kasong bilyon-bilyon na nanakaw. And then of course, we'll wait for the decision of the House of Representatives. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.